Mabulokon og napuno sa kagahob ang pagsugat sa Chinese community sa Sugbo sa Chinese New Year. Mga tradisyon gipakita usab atol sa maong kasaulugan. Ani ang report. Gisugat sa atong mga kapusong Chinese ang Chinese New Year kun Year of the Earth Pig sa Marco Polo Plaza kagahapon. Tradisyonal kini nga gihimo sa mga hotel kauban ang GMA Regional TV. Gidapit usab dili lang ang mga Chinese nationals apan lakip na usab ang ubang mga nationality. Gisugdan ang maong programa sa usa ka wushu dance. Gihimo usab ang pagpabuto isip tradisyonal nga pagbukas sa bagong tuig sa Chinese calendar o kuno sa pampaswerte. Dayon gisundan sa traditional dotting, kauban ang mga Chinese consul to Cebu, dayon gisundan og lion dance o dragon dance. Sentro niini ang money tree o lucky tree. Gihimo usab ang traditional tossing o yi tossing nga nagsimbolo sa prosperity. Gani, pagtuong nga mas taas ang pag-itsa niini, mas maayo. We have a lot of Chinese tourists from mainland China, and they're all here tonight, along with the General Consul for China, from mainland China. He's here tonight also celebrating with us. And Lunar New Year is an auspicious occasion to start off the new year, so it's very important they have it here at the Marco Polo Plaza Hotel. It's actually my first time to celebrate Chinese New Year, so I'm very happy about it. This is famous for Chinese New Year, so I picked this hotel. Uban ni Demi Hernani o Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.